Hello guys, good afternoon. So maayong takda sa kapunon, no? Di akaron live ta karon diri sa office admin, no? So mao ni ang mga rank and position, no? So naa bisita karon. So naa diri atong admin, no? O si Dato. Si Dato Sargosa. May takna Dato, no? Na si Dato. Okay. Oh, na dito si to. Live ta karon, guys. Sige. Live ta karon diri. Oh. So, ano ha, live ta, live. Tanawa ni sa YouTube. Oh, sige, hi. Oh. Kumpleto pa kami ng mga officers. Nag-meeting ni karon, no? Diri sa office, no? So, unsa nga barangay? Barangay Washington. Barangay Washington o Barangay sani Barangay Trinidad. Sige. Hindi ka busy, sura pa din natin. Hindi kay kuha mo ng Diri guys, no. Nato diri karon. Good morning, Josh. Oh. Si Ate Nalit ni Moni, Mama ni Jan Dave. Dong, Live time guys sa YouTube. So live diha, live ni sa YouTube. So tanaw mo sa YouTube karon na naninong dagway. Mugawas na ni sa YouTube channel, no. Mo ni taga Barangay Washington. Ikaw ako gusto ibutang. Dong, magabuti mo sa balay mo tanaw mo sa limong dala pa. Tanaw ko sa mga ID sa. So ang atong YouTube channel, so it's Global World GOI 101, no? Balik ta dali guys. Okay. Lahat ng April. Yes. Eskwelahan ng April. Kasi ang pagdating kasi sa barangay, ang kukunin na natin sa susunod is mga judge na galing nag-aral sa Opiado. Muna na tayo sa legal council.